July 12 ta karon mga my loves dayon. Birthday sa akong apuhan. Unya dayon nakadumdum mo last May 7 nga giharanahan na mo amo ang nanay, mama sa akong mama. Karon, pag mata na mo karang buntag, wala may gagimok. Wala jud mi gagumok kay kanang kaingon jud mi nga wala gid moy handa. And then ingon akong apuhan pag mata nako, alas 7 naman ko ka pinakamata. Kay mao man jud ting mata nako. Ingon man na siya kalit og day. En siya, day. Nahiubos jud ko day. Ana siya. Dayon, ko wala pa ko'y panutbrush ha. Ako iyang giatubang diritso kay naaman may ngipon sa ilaha karon kay wala pala ginahuman among pamuyo. Ayun siya, day, nahiubos jud ko day. Ana siya di. Ako natingala ko kay ngano man, anak ko dayon. Input siya og atong pag-birthday sa imuhang nanay, nangasigaw mo kay inyong giharanahan. Unya ako, wala jud ko ninyo kantahi. Hangtod na buntag nagpaabot ko nga naay mo kanta. Wala jud ko ninyo kantahi. Di nga ako ang manok, ako na lang gibuyan. Ano siya? Kinanggo siya duha ka manok nga giandam. Na siya duha ka manok nga giandam-andam. To iyang gilaming. Nya karon, sumoto ag mga anak, silang mama, silang ate. Akong gistoryahan ana siya. Huy, na mao di ay nanguan di. Among giadto ang gistoryahan niya dili man pa na unsaon man nga lisod pug mangantami nga si Windy ipon man ninyo lisod pero gawas pa si Windy aron mo kanta mo tagsikuan ana siya bahala na lang ko no ingon siya kay kana laging gusto siya mong pamanyanita kay gi manyanitahan ko no si nanay sa una ay atong Mayo sus karon kay ingon si ate sagdi lang kay palitan ka og cake unya di ana si ate di paulian gyud siya dili mura gid siya kuan karon akong mama ning anha. Pag-abot dito sa akong mama, gihalukan niya ang ulo. Ingon siya, pa, happy birthday pa, nana. Istugan na siya, ana. Lagi, happy birthday lagi. Wa ko niyong kantahi. Inyong mama atong una, giharanaan. Anak na po siya. Ito, nabana siya. Sus, karon kay. Karong hapon-hapon, ingon ko niya, titi, palit na ko atong cake, te. So, tingala ko kung pares, ning lahos man aning katarman. Agoy, kay naaman din ni i-surprise. Hasta pod mi. Hasta po ko na surprise ko nga naaman di ay lechon. Tingala ko nga ni hunong man sa aning manglitsunay nga. Ano ato ang manglitsunay? Lagi. Tingala ko nganong naaman mi aning balay aning manglitsunay kay kada naay birthday na okasyon sa mua. Diri man gyud mi niya. Munang nakabalo gyud ko. Tingala ko kay. Gakuha naman siya. Unsaon man nimo nasudlanan siya? Kuanan ako kanang sudlag tinae. Kung sa tinae na ba di litson siya? Na unsa man din oh. So sa apil po ko mga my love sa kurat gid ko. Apil silang nanay wala gid to ila maag. Wala jud mi ala maag nagtuo jud ko nga wala nagsabot naman ni sila before. Nga na maglitsunan lagi daw las tatay kay surprise niya. Abi nako wala jud madayon. Mating kay apil man pud ay mi na surprise ani. Ako ba na sa kumpares are. Oh, mao ni among manlitsunay. Kani siya nga manglitsunay mga malibs taga Katarman ni siya dayon. Kani siya bisan pag unsa kadako inyong bavoy, 100% gyud mahilaw. Ong balik-balik mi diri magpalitson niya kay gyud mahilaw bisan pag unsa kadako ng baboy inyong ipalitson. Kapila nami nagpalitson ani niya gatos kapin. Di gyud mahilaw. Lamion kay siya mo kuan gyud mo litson. Apil po ko na surprise. Pila ni ka kilo pang? Oh, wala ko dala ane. Wala ko dala sa kumpares diri mga my loves kay know-how gyud pud ko apil. Apil sad ko sa ma-surprise. 39 kilos di ay ni. Bantog ra kay si Kuya Dudoy ganiha og kumpares kay sayok ay sila nawala. Kay sila motor abi na ko nangumbra to si Kuya. Yung para sa tayo asa mo pod? Asa mo doy? Palit mig balas. Nya gadala mo balas. Wala, pag uli. Oh, wala ko na. Sarado domingo man di ay. Ang nag-prepare de ani mga my loves si Kuya Dudoy og si Ate Junila. Sa among bunker gihapon ning laruan ni Ate Junila. Mga my loves, katong mga taga Plaridel nga gusto magpalitsyon nga kanang di bitaw mahilaw gyud ang ilalom, apil bukog di gyud mahilaw. Ani lang mo si diri sa Katarman. Pangitalang ninyo ang pangalan nga Junjun Salva. Purok 1 diri sa Katarman aning unahan gamay sa inigabot ninyo sa tulay. Diha pangutana lang mo asa nang Junjun Salva mga manglitsonay.